Mayong buntag mga kauban, ako si Mila Lagahit ug ubani ko ninyo dinhi sa Consolacion Central School aron masayran ang latest updates sa nagpadayong piniliay ning atong live coverage sa BSKE 2023 sa MyTV. So karon no, ani ata karon sa Consolacion Central School diin nagpahigayon ang election sa Barangay Kasili o Barangay Poblacion Oriental. Kasamtangang mainiton ang atong panahon karon o ubay-ubay na pod ang mga tao nga nidong diri sa eskwelahan aron mamutar. Karon nakadestino sa dang atong mga kapulisan o ang atong mga kauban sa Bureau of Fire Protection aron kung aduna manggani mahitabo nga mga insidente sa mga mamutaray o kung unsa manggani diri sa lugar diri sa Consolacion Central School, aduna dayoy maka-report o makatabang nila. So karon atong interviewhon ang atong kauban nga kapulisan. Sige, arnia si Sir. Pwede ni mo paila-ila imong kaugalingan, Sir? Yes ma'am, good morning. Ako din si Patrolman Carl Patrick Anama sa Consolacion Police. Sige Sir, sa pagkakaroon Sir, kumusta man ang sitwasyon diri sa Consolacion Central School sa nagpadayong piniliay? Super ma'am, ang pag-open sa atong voting center, going ra ang atong pagbutar, wala ra pa yung mga insidente nga nahitabo. Naharap po ng ato ang mga ibanan sa ato ang mga medical team ng atong taga-fire. Mga usasad mo orasan nakapatrol na diri daan sa eskwelahan Sir? Sayo yung din ma'am, pag nagkikan sa ang mga ballot box, i-escortan na mo ang mga maestra sa pag-ato diri, mga panmi, mga 3 AM. 3 AM na mo diri daan Sir? Inainamig escort nila diri sa school, sa mga ballot boxes together sa mga EP o mga teacher. Pero sa pagkakaro lang Sir, kini nga pagpatrolya sa pulis dili ra man ni sa diri nga eskwelahano pero nakadestino mo sa lain-lain nga eskwelahan po. Ma'am, sa paron ari lang minabutang sa kwan sa dali sa Poblacion Oriental o sa Kasili. Naratay lain nga mga kapulisan na destino po sa Poblacion. So far Sir, diri sa Lacion Central School kay pila man mo ka buok pulis ang nakadestino, nakapatrolya? Nakapatrol kami diri nga pulis ma'am. Duwa mi kanan sa akong kauban na si Jesus J. Wilfredo Distrito o ang tulo na to ka fire taga PFP. So far Sir, nabay mga insidente nga na-encounter karon, mga problema nga na? Wala naman, okay naman. Okay ra. Pero kung gani Sir na ay mga mahitabo, unsa may first din nga buhaton sa atong kapulisan na abay mga sundon pa nga proseso or ditso na din kung ano ang yung in case kung na mga itabo mga ma'am, nabinago na sa atong presinto na ang ato ang taga diso na sila gihatag nga written order para mo assist me dito para allowed ni ang pasulod. Kasagaran Sir, unsa man sad ang mga problema nga ma-encounter sa kapulisan kung piniliay na? So far sa akong wala pa man pagbi na encounter gid nga ban. Pero may naot nta nga wala ra tawo mahitabo nga. Sige. Pa Sir, naa ba kay mensahe sa ato mga mamutaray karon kana ino nato sila nga mulikay lang sa sagubot or unsa ba? Ang ako'y kabinsay lang sa ato mamutaray karon mas maayo na magbot ang tawis ni wala ang tawo mahitabo nga kagubot para upsay ang atong pagmutaray. Salamat kaayo no sa atong kauban nga si Sir Alama gikan sa kapulisan sa Lacion. So mao to atong nakaistorya ang kauban nato nga kapulisan aron sa pagbantay kung aduna bay mga insidente or kagubot nga masinati diri sa Consolacion Central School. Sa karon, salamat kayo Sir. Karon kay ato sang interviewhon ang atong mga kauban sa Bureau of Fire Protection kung gani na mga problema nga ma-encounter or unsa ba nga mga kasinatian kay naasat sila nga nakapatrolya diri inubanan ng atong kapulisan. So Sir, maayong buntag. Pwede ni mo maila-ila imong kaugalingon sa atong mga viewers Sir? Ari lang. Sige Sir. Unsa imong ngalan Sir? Unsay si Senior Fire Officer 1 Norman Olivia from Consolacion Fire Station. Sige Sir, so unsa man mo orasa diri nagsugod og patrolya sa BFP Sir?
Kaganihan, no, niabot ta diri sa atong EOR alas 2 kapin sa Kadlawon. Sa iyo ha, good. Together sa atong Cuerpos ka Pulisan. Kanya inubanan sa atong kuansad kaning local disaster o sa atong municipal health office. Okay. Sige, so far sir, kay naabay mga insidente nga nahitabo, ing ana nga kabahin sa inyong mga tahas. So far ma'am, wala raman hinon ma'am may tungod sa mga election related nga mga incidents, wala sa tay mga sinapi ang hopefully wala ra. Hopefully wala ra. Atong gi pangandoy nga makabaton kita hapsay ug kalinaw sa atong barangay election. Ako pa na sir, kay basin curious ang atong viewers ba kung unsa day kalahian sa tahas karon sa kapulisan ug sa BFP, like sunog ra ba ang kuanon sa BFP or unsa ba? Kani ma'am nindot kay nang utana mo ang atong tumugtuyo ning naata diri is with regards to safety and security. So ang kapulisan sa ila sa safety nasad kita no panahon sa kuan naa sa tay emergency medical services. So pwede sa ta mapahigayon suppression, so nasa tay di pangandaman na actually na tay standby fire trucks at bang nasa tay standby ambulance. So dili lang tungod atong tumugtuyo diri for suppression or for firefighting. So nasa kita so kinatibukan no pagpahigayon sa sa kalinaw sa kuan. So in more or less so kana siya kuan kining safety and security sa atong election. Okay sir, so far sir sa mga miagi or mga milabay sad nga pinili ay kay aduna ba sa tay mga problema kabahin sa sunog or seguridad diri sa Consolacion Central School? So far ma'am, for previous mga elections nga atong na-servisyoan or alagaran, wala ra may nakitungod anang mga incidente or mga untoward incidents with regards to election related topic. Okay. Kung gani sir na may tabo kay kana unsa say mga proseso or pamaagi nga dapat sundon sa BFP? Kuan gyapon ta ma'am, nagsunod gyapon ta kuan o naay mga dili mga kanang kanais-nais or mga untoward incidents. So inform gyapon nato ang atong base, inform nato atong command center, inform sa nato ang atong kanang deso ma'am, atong DepEd election supervisor ron mga may tungod ang mga insidente aron nasad sila kasayuran magsunod gyud tas kuan ma'am laktog istorya protocol standard operating procedures sa di pa tamo kuan kini higayon sa maong activity or kanang pag rescue or ini firefighting ba or na may mga fire incident related nga mga may tabo diri sa atong iwan. Pauta na lang sir kanang dili ra man diri sa Consolacion nakadestino mo lang. Yes ma'am, naagya pun tay mga firefighters nga atong gideploy sa uban nga polling areas ma'am. Like SM, so to asa dito nakadeploy atong mga nurses and other areas ma'am within area of Consolacion. Sa imong estimate sir, mga pila nakakatao nanood diri karon para mamotar? Nabot na baglibo or gatos kapin ka? Sobra na libo. Libo. Kay duham ni katuan. From the start sa alas City to antod karon mga oras sa sa akong bana ma'am na abot na gyud kuan ma'am kapis libo ma'am. Sir, kanan aduna ba kay mensahe sa ato mga mamutaray karon kanang maglikay ba ron sa gubot or unsa ba? Mahimo no ato yung ibutang sa atong una no ang kapsay kalinaw sa atong kuan kay para ron gyapon sa atong natong tanan. So na may mga gamay mga kuan kanang kasipugs tungod sa unsa bay mga kuan rason, so ato lang nang likayan. So aron kitang tanan no ato ning makabot ang atong tumugtuyo ning barangay NSK election 2023 no. Si katulad sa siguro salamat kaayo no Sige, Sir sige, Alivio. Until next time. Sige ma'am, salamat sa. So mao kato mga kauban atong nakahimamat ang atong mga kaubanan gikan sa kapulisan o sa Bureau of Fire Protection uban pod nila ang atong municipal health officers nga naka-standby para kung aduna gani mga mahitabo diri nga mga kakulian, mga insidente o mga problema
sa ato mga mamutaray kay ditso dayon sila nga makaresponde. So mao sa siguro na sa pagkakaroon ang kasamtangang sitwasyon sa Consolacion Central School diin ang mga mamutaray gikan sa Barangay Kasili o Barangay Poblacion Oriental ang moanhi. So sa sunod siguro nato nga live update kabahin sa piniliay sa diri sa Consolacion, atong hisgutan sad ang kabahin sa mall voting kay mo na ang una nga mall voting diri sa nasod. So stay tuned kay mo na ang atong sunod nga tukiumpod. Sa makausap, daghang salamat sa inyong pag-uban kanako ning atong live report mga kauban, ubanta sa pagpakabana, ubanta sa kalambuan. Kini si Mili Lagahit alang sa BSKE 2023 sa My TV.